Kumusta kamong tanan dinha? Daghang salamat nga sa masigihapon nga kita makatuon sa balaang pulong sa Ginoo. Mangumusta lang ko sa tanan, hinaot pa ta nga ang Ginoo magauban sa atong pagtuon karon sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa kita magsugod, atong ihatag ang tanan sa atong Ginoo. Magampo kita. Amahan mo nga langit nun, daghang salamat nga kami imong gihatagan og panahon nga kami makatuon sa imong pulong. Ang imong pulong maoy dalan namo dinhi sa kalibutan. Ang imong pulong maoy kahayag dinhi sa kalibutan kay karon ngit-ngit ang among kalibutan. Daghang salamat o Dios nga imong kining gihatag kanamo. Tudlo kami nga among abrihan ang among kasing-kasing. Aron nga amo kining masabtan ug amo kining magamit ug ang among pagtuo kanimo mudako og husto. Sa ngalan ni Hesus, amen. Sa dili pa na sugdan ang kapitulo 5, ang katunga sa kapitulo 5, mag-review kita mo atong normal nga pagtuon. Kini gisulat ni Juan sa ang edad niya siguro mga 90 anyos. So naibalo siya nga si Matthew, Marcos, Lucas nagsulat na may tungod sa kinabuhi ni Hesus. Apan sa Espiritu Santo, gidasig siya nga magsulat may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang goal, ang iyang aim sa iyang pagsulat niini mao nga kita mahibalo nga si Hesukristo mao ang manluluwas, maong Misaya. Nga sa atong pagsandig nga na kaniya, makabaton kita og kinabuhing walay katapusan sa iyang ngalan. So, mao ni purpose ang pagsulat nga kita mahibalo aron usab kita makaadto sa langit nga gipreparar sa atong Ginoong Hesukristo. Nahibalo siya nga dili tungod sa atong relihiyon, kundi tungod sa atong relasyon sa atong Ginoong Hesukristo. So, sa dili ta magdugay, mag-review kita sa chapter 1 sa sinulat ni Juan. Dito iyang gingon sa chapter 1 nga ang pulong nahimong tao. Kining logos nga nag-atbang sa amahan nahimong tao. Ug sa versikulo 14 mingon nga nakita namo ang Ginoo nga nahimong tao. Baliko na nako pagsulti ang verse 1, sa sinugdan sa wala pa buhat ang kalibutan. Mauna ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios, ug Dios ang pulong. Versikulo 14 miingon nga si Jesus mao ang pulong na kauban ni Jesus. Sa chapter 2 ang kasal sa Cana, ang tubig kay makaulaw kaayo nila nga kung ang kasal mawalaan og bino makaulaw. Si Jesus nagperform og milagro. Ang tubig gihimo niya nga pinaka-best nga bino. So kung si Jesus mutabang kanato, pinaka-best ang iyang tabang. And then sa chapter 3 atong makita nga si Jesus nakipagibisita sa usa ka tawo nga sikat, maayong tawo, maantigo sa Biblia, powerful. Nangutana kung unsaon niya nga makaadto sa langit. Giingnan siya ni Jesus, kinahanglan magbag-o ka. Kinahanglan
kanang giingon nga born again nga gikan sa langit nga mo sulod sa imong kasing-kasing ang Espiritu Santo. So mabag-o ka kung imbitahon nimo ang Espiritu Santo nga mosulod sa imong kasing-kasing. Mao na born again. Gikan na ni unang nakanugo ana mao si Nicodemus. Ang born again dili na relihiyon kundi aduna kay relasyon sa atong Ginoong Kristo. Og dinhi sa verse sa chapter 3 pinakabantugan nga gisulti ni Jesus nga si Nicodemus ang unang nakadungog. Ingon si Jesus, ingon si Juan, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan. Nga tungod ni ini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing walay katapusan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that those who ever believe in Him shall not perish, but shall have an everlasting life. Gusto ba mo nga adunay kinabuhing walay katapusan? And then verse 4, chapter 4, ang babae nga Samarianhon nga nagkabo o nag-istorya ni Jesus, nagka-istorya ang iyang nasabtan nga tubig lang, nga nagkabo siya tubig gikanalang sa mga tao. Apan si Jesus may offer, may hatag. Ang utana sa kinsa man ka. Mingon si Jesus, kung nasayod ka pa, kung kinsa ning imong gipungutana, mangayo unta kag tubig na makahatag o kinabuhing walay katapusan. So, and then chapter 5. So, moadto kita sa chapter 5. Atong, wala na ito nahuman ang chapter 5 sa sinulat ni Juan. Pero dito, atong nihibawan nga dinhay lanaw, murag gamayng swimming pool. Nga dinhay mga balitang-balita nila nga kada tuig ang anghel mo kutaw ni anang gamay nga lanaw. Ug kinsa toy unang makalukso, maoy maayo. So daghang kay mga tao. Pag adto na mo sa Jerusalem nakita namo ni. So sa panahon ni Jesus, daghang kay mga tao nga gahulat gyud. Dinhay usa ka tawo nga nagkasakit 38 ka tuig. Sige siyang miadto walay nahitabo kay di man siya makalihok. Gipangutana siya ni Jesus, gusto ka bang mamayo? Siguro natingala siya, dugay na akong nagkasakit, karon na ay mangutana nga tindog og lakaw. Apan mituo man siya. Sa dihang si Jesus maingon, tindog, lakaw. Pick up your mat. Ang banig nimo pick up nimo. Mituo man siya. Naay mga butang usay sa kinabuhi nga murag dili kita makatuo. Apan musunod lang kita sa atong Ginoong Kristo. Usay makaingon kita, to see is to believe. Usay dili eksakto na all the time. Itong tao galisod siguro siya pag hunaw-na kay 38 na katuig nga nagkasakit. Apan mituo man siya. Naayos siya. So mao ni atong dinhi nato sugdan ang atong pagtuon karon. Sa dili pa kita magsugod, adunay bersikulo kay kini importante ning maitugon ni sa kung kinsa gyud ni Jesus kay bulo ko sa akong edad nga duol ng 75. Nakaibalo ako nga daghang mga tao nga moingon nga si Jesus tao lang na o si Jesus maayo lang na isang teacher o si Jesus maayo na siyang mutudlo dili gyud na siya Ginoo.
kining atong pagtuon karon usani sa mga prueba nga si Jesus Ginoo. Pero sa usa pa kita muadto gyud sa atong lesson, akong basahon ang gisulat ni San Pablo sa mga tumutuo ni Jesus didto sa siyudad sa Filipos. Filipos karon naa sa Greece. Sorry, I'm not feeling well. So, kining sulat niya ni Pablo sa mga tao didto para usab ni sa imuha ug sa ako atong paminawon. Angay ninyong batunan ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo Jesus. Niingon si Pablo, bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinuon sa iyang kaugalingon gibiyaan niya kining katungod ug mahimong usa ka ulipon. Natawo siya sama sa kasagarang tao. Nagpaubos siya ug nagmasinungtanon, nagmasing obedient hangtod sa kamatayon. Bisan sa iyang kamatayon sa cross. So may pinaka-importante din Minsan, bisan siya Dios, bisan si Jesus Dios. Niya ni makita sa Philippians chapter 2 verses 3 verses 5 to 8. Dinhi bisan siya Dios ang atong Ginoong Kristo. Wala siya mamugos nga magpabilin tupong na word nga tupong equal sa Dios. Wala siya namugos. Bisan siya Dios. Hinuon sa iyang kaugalingong gibiyaan niya kining tanang gibiyaan niya gi-empty kining katungod ug mahimong usa ka ulipon. So atong may bawan nga maunay gisugyot gitudlo ni San Pablo alang sa imo bisan ang atong Ginoong Kristo Dios pero wala siya namugos nga tupong siya sa Dios. Tupong siya sa Dios pero sa pag-ani ni dinhi sa kalibutan wala siya namugos. Iyang gi-empty ang iyang kaugalingon. Okay. So, unsa may nahitabo didto sa lanaw. Kini usa ka tawo nga nagkasakit na ayo sa pagka 38 ka tuig na ayo dinhi nakaengkwentro siya sa mga haring gangis, mga religious leaders sa ilang templo. Kini ang mga leaders didto. Silang naglantaw sa temple. Nakita siya nga nagdala og iyang ang higdaanan. Nasuko ang mga Hudiyo, mga leadership kay kini supak sa ilang balaod. Kay nganuman kay Sabath. Ang ilahang paglantaw sa Sabado nga wala gyoy mulihok sa adlaw nga Sabado. Daghan sila kayong gihimo nga balaod may tungod sa Sabado. Okay, buluta nga ang Sabbath, it's Saturday. Pero nahibulo usab kita nga ang pag-ampo dito sa atong nakita sa conversation sa babae sa Samaria, miingon si Jesus, ang pag-ampo, ang pagsimba, dili sa lugar, dili sa relihiyon. Ingon siya, magsimba sa espiritu ug sa kamatuoran. Importante ang kondisyon sa kasing-kasing. Dili kung unsang adlaw. So, kabalo mo kining mga kuan sa ilang panahon.
kining mga Hudiyo daghan silang gihimo nga mga balaod. Pananglitan kung makita nila mo sa katawo nga mangahoy sa adlawng Sabado, pwedeng patyo nila. Pananglitan, moingon sila nga kung naa kay pagkaon sa usa ka balay sa adlawng Sabado, dili nimo pwedeng ibalhin sa usa ka balay. Kay kini illegal ni, dili gusto ang Ginoo. O karon gani bisan karon didto sa Israel, kung Sabado ang mga Hudiyo kung moadto sila sa hotel, dili sila mag-post sa button nga moadto sa mga 10th or 17th floor para dalhon sila sa elevator. Maghulat sila og Gentile nga mo post sa button aron nga sila makasulod. Kay ilang paglantaw nga kung mo post ka lang sa button, nagkamali na ka, nagkasayop na ka, ang Ginoo dili na malipay nimo. Og di na gani sitwasyon nga akong nabasahan nga dinay sunog dito sa Israel, sa Hudiyo sa ilang balay. Nagtelepono siya sa ilang teacher. Unsa may himuon, magtelepono ba siya sa fire department? Kay Sabado man. Nag-istoryahanay sila hangtod nga ang ilang teacher, ang ilang pare, miingon nga, sige, pwede ka nang makatelepono sa fire department, dili ka makasala. Ang ilang balay na sunog na. Kay mauna ilang pagka-estrekto na dili gyud ka mo trabaho sa adlaw nga Sabado. So mauni atong makita karon kining mga Hudiyo. Nga pagka-estrekto nila, na nasuko nila, gusto nilang patyon si Jesus tungod kay si Jesus nagtrabaho sa Sabado. Okay, so mao na atong base nga atong hibaw-an. Okay, basaw na to sa verse 11. Verse 10. Busa, giingnan sa mga Hudiyo ang tawo nga naayo. Adlong igpapahulay karon, adlong Sabado. Og supak sa atong balaod ang imong pagdala sa imong higdaanan. Instead nga sila malipay. Wow, kinsa may gaayo nimo? 38 ka na katuig, kinsa gaayo nimo? Apan ang ilan nasuko sila. Wala sila malipay. Ang usa ka tawo na ayo, nasuko sila kay giayo ni Jesus sa adlaw nga Sabado. So mao ni unsa ka crazy kaayo ni sila. Siya mitubag verse giingnan ako sa tawo nga nag-ayo kanako, dada ang imong gihigdaan og lakaw. Sila nangutana, kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong higdaanan og sa paglakaw? Suko sila. Apan nagtawo maayo, wala makaila kung kinsa. Kay mipahawa naman si Jesus tungod sa pundok sa mga tawo nga diha ni atong dapita. And then moadto kita sa verse 15. Unya milakaw ang tawo ug misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga si Jesus di ay maoy nag-ayo kaniya. Nag-report dayon siya. 16, tungod niini misugod ang mga Hudiyo sa paglutos kang Jesus. Nganuman kay giayo man niya ang tawo sa adlawng Sabado, sa adlawng igpapahulay. Sa in English akong gibasa kining giingon nga ang mga Hudiyo sa paglutos kang Jesus. Murag sa Cebuano dili kayo strong ang paglutos, na ay nagdalagan gilutos. Pero sa in English ingon nga persecute continually. Paglutos kanunay, persecute continually, dili lang kausa kundi sige gyud nilang gi-persecute, ilang
persecute sa siguro ang pinaka duol nga binisaya mao lang ang paglutos. Murag so pero sa in English good, persecute continually, na ay persecution tungod ka ngano man tungod kay giayo ni Jesus ang tao sa adlaw Sabado. Mas wala sila may balo kung kinsa ni Jesus. Ang tungod na ini is verse 17. So dinhi na nakipag argue o gitudluan ni Jesus kung kinsa siya. Nakipag-istorya siya ni ining mga leaders, mga reliyosong mga tao, mga think tank, mga dako-dako dito sa ilang simbahan, sa ilang templo. Tanaw na to unsa may gingon ni Jesus. Ingon si Jesus 17, busa si Jesus mitubag kanila. Ang akong amahan nagbuhat hangtod karon, busa ako nagbuhat usab. Dinhi mi angkon si Jesus. Unsa iyang giangkon? Nga ang Ginoo, Yahweh, Jehovah, Elohim, siya ako ng amahan. Nagbuhat siya hangtod karon, busa ako nagbuhat usab. Siya bisan ang amahan, ang Ginoo, amahan niya. Wala magpahulay og Sabado. Mingon siya continue, sige gyapon gabuhat siya. Kay ang Ginoo man ang nagkapot sa atong kalibutan. Unsa may tabo, kay siya ang responsable. Mingon si Jesus, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon, busa ako usab nagbuhat. Ang paglantaw sa mga Hudiyo nga usa lang ang Ginoo. Ug si Jesus miangkon nga ako nang Ginoo. Kung unsay gihimo niya, ako po nang gibuhat. Dili mo ako kay ang amahan, ang Dios gabuhat, ako pong gibuhat. Ayaw ninyo pasipalaan kay ang Ginoo dili mo pahulay sa adlong Sabado. Tungod niini, misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Sanda dungog nila ang gisulti ni Jesus. Kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlaw nga igpapahulay, kundili miingon pagayod siya, si Jesus, nga ang Dios iyang amahan ug sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Nasabtan nila kung unsay gisulti ni Jesus. Mingon siya, ako Ginoo, ang akong amahan. So nasuko sila kay ang ilang paglantaw gyud usa lang ang Ginoo. Karon si Jesus miingon nga iyang amahan. Walay tao mga Hudiyo nga moingon si Jehovah ang akong amahan. Si Jesus lamang nadungog nila nga kini akong amahan. Ang ilang paglantaw si Jesus nagpanamastamas, bakakon. Nga bisag tao lang siya, miingon siya nga akong amahan. Si Jesus usab miingon nga kung ang Ginoo wala nagpahulay sa adlaw nga Sabado, sige ako usab. So equal siya sa amahan. Naay pulo nga tupong equal siya, tupong siya sa amahan. And then busa. So guys, naay daghang mga tawo nga dili mo tuo nga si Jesus Ginoo.
dinhi usa ni sa pinaka dako kay pagtudlo may bawa nato nga si Jesus gyud miingon nga kini ang akong amahan, ako ang Ginoo. Nasabtan ni nila, nakasabot sila unsay buot ipasabot ni Jesus. Unsay giingon? Iyang amahan o sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Jesus is equal tupong sa amahan kay siya Dios man. Ang gahom sa anak, tanaw nato unsa may gahom ni Jesus. Kung unsay gihimo sa amahan, kaya po na sa atong Ginoong Jesucristo. Equal sila. Dili wala siya gihimo. Kung wala maghimong amahan, wala usab siya maghimo. Kung maunay gihimo sa amahan, iya pong gihimo. So, busa mingon si Jesus kanila sa ilang conversation, sultihan ko kamo, ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon. So kini guys, gihimo ni sa ubang mga relihiyon nga tanawa mingon si Jesus, ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon. Nagbuhat lamang siya sa nakita niya nga gibuhat sa iyang amahan. Dinhi atong mahibaw-an na nagbuhat si Jesus sa iyang nakita sa iyang amahan. Kung unsay iyang nakita sa amahan, iya po nang gibuhat. Ang tanang gibuhat sa amahan, iya po nang gibuhat. Ang gibuhat sa amahan, gibuhat usab sa anak. So, tupong siya. Kung unsa ang power, ang gahom sa amahan, may gahom po usab siya. Kinsa man ni Jesus. Mingon siya, mingon si Jesus kay ang amahan nahigugma sa anak. So ang relasyon diay sa Ginoong amahan o sa Ginoong anak tungod sa relasyon nila sa gugma. There is love. Kay ang amahan nahigugma sa anak, kanang pulong nga nahigugma. Og iyang gipakita ngadto sa anak ang tanan nga iyang gibuhat. Og ipakita paggayod kaniya sa amahan ang mga butang nga labi pang kay bulungan kay niini. Og mahibulong kamong tanan. Verse 21, kay sama sa banhawon, miingon siya, kinibantayan nato kung kinsa ni Jesus, kay sama nga banhawon sa amahan nga Ginoo, ang mga patay, og hatagag kinabuhi nga walay katapusan, kinabuhi nga espirituhanon. Unsa giingon ni Jesus, banhawon usab sa anak, og hatagag kinabuhi ang buot niyang banhawon. So kung unsa ang nahimo sa amahan, mahimo usab na niya. Kung makahatag og kinabuhi nga walay katapusan ang amahan, si Jesus usab makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. So kinabuhi makahatag ang amahan, siya usab makahatag kinabuhi nga walay katapusan. Kung kinsay iyang banhawon, ang amahan dili maghukom. Ang God the Father dili maghukom kang bisan kinsa, kay gihatag niya sa iyang anak ang hingpit nga katungod sa paghukom. Kitang tanan di ay hukman. Kinsay maghukom? Ang atong Ginoong Jesucristo. Siya day ang judge, kitang tanan ay balog unsay judge. Siyang maghukom. Mapreso ka o dili. Dinhi atong makita nga si Jesus maghukom. Muadto ka ba sa langit o muadto ka ba sa impierno? Apan kung kita adunay pagsalig ni Jesus, wala ni kitay dili na kita hukman. There is no more condemnation for those who are in Christ Jesus. Kung naa ka sa atong Ginoong Jesucristo, walay condemnation. Dili ka na niya hukman. Kadulang mga tao nga walay pagtuo, pagsalig sa atong Ginoong Jesucristo. Otron ko, ang amahan dili maghukom. Judge. Si Jesus day ang judge sa atong kinabuhi. Siya makaingon nga, imperno ka o dili.
23, aron ang tanang mga tao magpasidungog sa anak sama nga sila nagpasidungog sa amahan. Kung pasidunggan nato si Jesus, pasidunggan usab nato sama nga gipasidunggan nato ang amahan. Ang dili magpasidungog sa anak, ang dili magpasidungog ni Jesucristo, dili usab magpasidungog sa amahan nga nagpadala kaniya. So equal kung dili ka magpasidungog ni Jesus, dili usab ka magpadungog sa amahan nga mo'y nagpadala ni Jesus. So adunay relasyon. Kini lisod nato ning mahibawan. Trinity, it's hard. Pero atong makita nga naa sa Biblia. Lisod sabdon apan atong makita nga naa na, nga naay amahan, naay anak, tulo ang persona, usa lang ang Ginoo. Kung unsay gihimo sa amahan, gihimo po na sa anak. Kung ma-imperno ka, si Jesus ang mag-judge. Kung maghatag kinabuhi nga walay katapusan, makahatag ang amahan, makahatag usab si Jesus. So kinsa man ni si Jesus? Verse 24, sultihan ko kamo, iyang giingnan ning mga sikat na mga relihiyoso doon. Sultihan ko kamo, ang mamati sa akong gisulti, og mutuo kaniya nga nagpadala kanako. So naay word, mamati ka, mutuo. Naay uban mamati lang, pero walay pagtuo. Tuo nga gikan sa kasing-kasing. Og mutuo kaniya nga nagpadala kanako, may kinabuhing dayon. Ikaw ako mamatay kita. Kitang tanan adunay kinabuhi nga dayon. Apan duha ka buk ang padulngan nga kinabuhi nga dayon. Ang usang kinabuhi nga kauban ang atong Ginoong Jesucristo sa langit. Ang usang kinabuhi nga dayon nga tuwa ka sa impierno. So, tanaw na itong verse 25. 24. Sultihan ko kamo. Si Jesus ni nagsulti ha, dili ni ordinaryong tao. Ginoo ni siya. Ang mamati sa akong gisulti ug mutuo kaniya nga nagpadala kanako, may kinabuhing dayon. Kinabuhing dayon, espirituhanon nga kinabuhi nga kauban ang Ginoo. Maayo kayo ning promise saad. Kabalo ka sa kalibutan karon, sa akong edad nga tigulang na, daghan ako ning nadungog na nga ang among relihon makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Kami lang kung dili ka mo membro sa among simbahan, dili ka. Apan dinhi si Jesus miingon, sultihan ko kamo ang mamati sa akong gisulti ug mutuo kaniya. Nga nagpadala kanako, may kinabuhing dayon. Siya dili silutan. Kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Wala nay silot. Kay ang mga tawo nga mosalig mutuo sa atong Ginoong Jesucristo, hatagan nag kinabuhi. Wala nay decision, wala nay judge nga mohatag. Si Jesus ang judge, mingon siya, dili ka na hatagan og justisya. Kay ikaw misalig naman ka kanako. Katulang uban nga wala. And then, 25, sultihan ko kamo, mingon si Jesus, hapit na moabot ang panahon, o gani, miabot na nga ang mga patay makabati sa tingog sa anak si Dios, og mabuhi, og mamati niini. Ang mga patay, kita, kung wala ang Ginoo, patay kita, patay kita sa sala. Pero gipalit niya kita sa iyang dugo. Nabuhi na kita. Utro na ako,
Sultihan ko kamo, hapit na moabot ang panahon, ug gani miabot na ang mga patay makabati sa tingog sa anak sa Dios, ug mabuhi ug mamati niini. Versikulo 26. Sama nga ang amahan mao ang tinubdan sa kinabuhi. Tinubdan ang amahan. Gitugot usab niya nga ang iyang anak mahimong tinubdan sa kinabuhi. Tinubdan source sa kinabuhi. Ang amahan si Jesucristo usab source sa kinabuhi. Equal sila, tupong sila. Og iyang gihatagan ang anak sa katungod sa paghukom kay siya mauman ang anak sa tao. Anak sa tao gikan ni sa chapter 7 sa Daniel. Si Jesus mingon nga ako ang anak sa tao. Ato na ning gitun-an. Og ang gihatagan ang anak sa katungod sa paghukom, siya ang judge. Verse 28. Ayaw kamo kay bulong, kay moabot ang panahon nga ang tanang mga patay makadungog sa iyang tingog. Moabot ang panahon. Patay sa espirituhanon, patay sa physical, apan makadungog sa pulong sa atong Ginoong Jesucristo. Og manggula sila sa ilang lubong, katong maayong binuhatan, mabanhaw, og mabuhi sa dayon sa hangtod sa hangturan, og katong daotag binuhatan, mabanhaw apan sa silutan. Kini ang konteksto, wala buti pasabot nga kita na save tungod sa atong buhat. Kay klaro man nga we are saved through grace, not of our works. Ang kinilang ang konteksto ani may tungod sa may tungod sa ang conversation sa mga religious leaders. Karon mga kaigsuonan, sa atong nabasahan na sa nabati nato sa gisulti sa atong Ginoong Jesucristo. Unsa may inyong pagtanaw ni Jesus? Bakakon ba si Jesus? Maayo ba siyang magtutudlo? O anak siya sa Ginoo? Ang imong desisyon mo'y makahatag o kinabuhi nga walay katapusan. Kung imong isalikway ang atong Ginoong Jesucristo, wala kay kinabuhi kauban ang atong Dios didto sa langit. Apan kung kita mangayog pasaylo sa atong mga sala, limpyuhan niya kita ug mosulod siya sa atong kasing-kasing, mao ni born again. Siya ang magdumala sa atong kasing-kasing. Magampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat nga imong gipadala ang imong bugto nga anak aron nga kami maluwas, kay kami dili makaluwas among kaugalingon. Ang among relihiyon dili makaluwas, ikaw lang makaluwas. Daghang salamat nga si Jesucristo ang among judge, nga makita niya nga kami napasaylo na sa dugo tungod sa among pagsalig. Ginoo, pasaylo kami sa among mga sala karon. Tabangi kami nga makakita kung unsay kondisyon sa among kasing-kasing. Ginoo, kung kinsa katong nagkasakit karon, nagaampo ako nga imo silang kaptan, Ginoo. Imo unta siyang hatagan og kakusog gihapon. Ayuha sila, o Dios. Katong mga tawo nga na-discourage sa ilang sitwasyon, Ginoo, ubani sila karon. Hataga silang strength to carry on. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.